So, listen mo paghamay. Pait kaayo mga iring banbanon. So at least no, na pasingot yun ta. So di ko rin magkuan kanilang ako pineapple. So inom ko pineapple katong kuan lang sugar free. So more yung imnon kay kuan man ni siya. Nindot ni siya og kuan. Content of more vitamins ni siya. So effective ni. Lami ni siya, no? Kinahanglan ni nato. Yupak bayot, uy, kung mapasingot. Oh, okay. Bye. Ay, ganit bandanon. Ay. Book up yads. Ma-arrange. Nagpahiti sa gabi ha? Chismosa sa kanya akong iring. One more. Internet.
Pasiksi pa mo. Oh! At least na-stretch imong lawas, yung body, no? Kinahanglan din natin mapasingot yung panahon na kay nag-quarantine mo, nag-quarantine ta karon, so di ta kagawas. So, nasa balay, pasingot lang yung biyads. Mga ibang diha, no? So, dapat mapasingot ta everyday. Because narin kita sa balay, mag-move atong lawas. So, kinahanglan dito ang pasingot, pawag ta sa mga kinaos, sa mga toxic na nasa atong lawas, no? So, gusto mo pagkamay. At least, kuhaan lang kita. Whew! One more. Yes, may ibalbanan ha. So at least na-workout imong body. So nagkinahanglan dito sa tanawa rin ninyo ako mailing. So may mga iling na ako, nag-exercise pa kamo diha, ayaw mo si Gida. The more maluyaw mo, the more ma-stress mo. So enjoy and stretching your body, no? Even nag-quarantine ta karon. Kasi yung walk ng COVID. Kaning virus na ito, dahan kayo walang trabaho, pait. Napiktuhan kita tanan. So, mailing bambanong, dahan salamat, no? Thank you for sa akong mga subscribers and followers diya sa iling bambanong. Dahan salamat. God bless everyone. So, next na sabta. Thank you.